it's me, Chani, and welcome back to our YouTube channel. We're gonna do another makeup video today because wala akong ginagawa masyado kasi kakatapos ko lang maglaba and I don't have anything in mind to do, so I opted to create another makeup video for you. So we will just do a very quick makeup. It's just super easy. I'm trying to come up with a very simple look, but also it's gonna cover my blemishes on my face because, you know, lahirap po jud kung makeup ta niya dili ma-cover ang mga blemishes na. Sige. So, try na to karon i-achieve na po nato ning ato ang goal karon, no? And unta ma-achieve jud na ko. So, murag ubay-ubay na jud po pang tulo na din ako na makeup video nga murag buang makeup sa mga sarili. Actually, karon na jud ko naging ani guys, tanang kinabuhi na ako no. Karon na jud ko nagsugod-sugod tabang buwan makeup ba, pero yes na lang ay unsa may pulos ako mga makeup diri ag dili na ako gamiton, di ba? Nagpalit ko yung ani may pulos. Okay. Susugdan na nato no. So ang ako yung ano problema no kay akong kilay jud ay kaya stuck abagan. I don't know how to trim it. But anyways, drawingan na nato. Drawing is life man itong kilay. Okay, sugdan na nato. First, okay, nag-uyog ang camera. Let's start up with this. Saan man niya akong dala? Soothing and moisture. Ano to? Moisturizer na to? Okay. Moistured na moistured. Gani. Nag-comment akong previous na needs improvement pa akong kilay. Para sa ko mas okay na niya akong kilay uy baga charot. Pero dili man jud siguro pantay no. Dili man pantay akong kilay. Sama lang na sa boobs. Dili pantay. Pero i-try na ko nagpa-trim. Dili mo ganahan og kanang akong kilay uy ngipis. Ang lang mo. Ang feel na kuno na ikulang sa akong sarili nga. Oo.
nipis akong kilay. So, una, nipis di akong kilay. Okay, ginatriman siya ba nga nag-apilapil ko sa mga pageant, event sa school. Dati itong nag-eskwela pa ko, pero dahil ni Jud, di ko ba naman nag-nipis, guys, wala akong alien. Ambot kung dagan pag makarelate ako, nag-alien tanawon. Basta feel na kung akong alien tanawon pag kanang kuon kong kilay nipis. I cannot explain it, but it is what it is. Something to improve pa doon sa akong kilay. Drawingan din ako maayaw kong kilay. Pwede so siguro na, simple lang, taruan. Carry na ako.